For today's videos. Nah, mengulik kami guys. Nah, kawan guys. Good morning, Putbay. So guys, patulong mi dito sa among pangulik na galon. Kusog kayo na magpadalaga ng mga tao dali guys. Ana dyan na guys. Basta kami duha, malingaw na dyan may kukuyo video guys. Malingaw dyan may duha. Okay. So guys. Ang tawag na guys, nabaran out na mga pot. Ay. Kapit lang tama po sa pangulitan guys. Okay. Kapit na dyan. Oh no! So pa na kailan mong gisakyan guys. Sariot din eh. Kusog kayo mo kan guys. Mulayat. Muna dyan niyo mong buhaton guys. Masabado. Mangulit na dyan. Muna dyan mong buhaton. Masabado. Kaming dua magkakuyog. Malingaw orang pumi guys. Ay. Kira man magkasabot kaming dua. Diri jumi mga unang mangulikta guys. Ata? Oh. Ya diri ang among suki una. Diri mi maguna guys. Sa ubos among suki nga uban. So ayo guys. Kung ganda ang suki guys ay huwag ka namin naabot tapos na ang mga galondaan huwag akong ganahan so guys muna akong ganahan mga suki deh pag deh guys at maglain na pot hindi na may katatawagan pa may suki dili pa naman ako pinimao guys pwede na gano'n guys at ang inyo. Oke, selamat. Hindi naman ni Mato doon, kay burnout, umana lang. Okay. Ano naman tadres babaw? Ano naman dia guys, babaw. Ate na pati ako, boss. So, madayon na mo support sa Antianon Vines guys. Di ba bay? Amin nyo kalimte pag-support sa mong video. Santo, duga mo malipay sa mong video. Okay na. Ang importante, mo like lang mo, mo share, mo comment, mo subscribe, follow mo. Kenapa sih kayak apa itu ya Pak? Nah.
Tuwa ta bay. Ayo. Mulai pa siya lagi dia. Lagi kuat ni mah. Selamat. So guys, pengulik dapat ada deh. Hmm. Oh, pikas na. Pikas na to.